Lechon pakshu. Pakshu ang pamahaw. Ako si Josephine Nadala, staff sa Home Care Center sa DSWD Tugas, Lapu-Lapu City, Cebu. Akong sakit, hypertension, constipation, sinusitis o nervous ko. Pag-take na po og GT-Tox Plus, after 3 days na epekto dayon. Na normal akong blood pressure, nasolbad akong constipation, naayo akong sinusitis o wala akong nervous. Maayo ng akong lawas. Kasaligan gyud ang GD-Tox Plus. GD-Tox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy ug sa ubang mga butika. Oh, tara! Sky na! Aron ligot mo sa kata sa biyahe. Skyflex po ni boss? Yes, sir. Lami ni. Sky na! Sa mga gikapoy na diha. Aron makasuga ko do balik. Skyflex ni? Oh, ma'am. Masaligan ni. Sky na! Ari na diri sa Skyflex. Mahaw. With Milo. Lechon pakshu. Mahaw. Kalamit ito sa Milo. Advance Happy New Year sa tanan. Alright. Busog na mga buddy.